na ako diri usa limpyo diri highway daghan basura wala nila tarong ilabay diri ra sa daplin nila ipanglabay kini ug mag-ulan anuron ni sa tubig paingon kanal maong magbara ang kanal kay tungod wala man nila gitarong og labay ang ilahang basura naay sakyanan niabot parking ako diri kumbati ilhig kay lagi aron malimpyo kini diri nga porsyon may nalang di pod kaayo hugaw tan-awon ato ning malimpyohan diri mura nako kingkoy ani paspas kayo lihok ako naning gipala kay di madalag silhig paspas kaayo ko limpyo para dali human para kita na pod lain limpyohan maong ning kamot limpyo para ang dalan hapsay tan-awon ug limpyo diri daghan kayo basura panglabay kini kuha kog sako butang basura sako duwa ra ka sako akong dala kay abi nako makaya ra sa duha ka sako dili di ay maigo sa duha ka sako kay tungod daghan kaayo basura ilang gipang labay diri mao kini akong sako nga gidala kulangon pa maong ako nangita ko og lain nga sako kay daghan pa man basura diri akong limpyohanan nakapalit ko sako didto atbang upat na buok 5 isa kay daghan pa man basura akong ipangsulod sa sako kay diri mao man ni ilang labayanan og basura maong ato ning limpyohan aron hapsay pod tan-awon diri dili ta pataka labay basura kay ang basura mao nay hinungdan maong magbara ang mga kanal labi na karon ulan-ulan baha-baha gyud diri man ako diri na pud ko pikas limpyo na pud ko diri oh apad na sila daghan gyapon diri basura atong itarong labay ato basura para limpyo ug hapsay ang pagtan-aw nato diri sa atong kadalanan dili mahurot ang basura diri tungod kadaghan ana ako nang giguyod sako sulod basura paspas lihok mura og kingkoy wa na daghan sakyanan nanglabay paspas gyapon sakyanan mura gyapon kingkoy nga sakyanan diri bali na pud ko diri kay nahuman naman ko didto pikas kini na pud akong gilimpyohan mao na pud ining mga poster akong gipangkuha kay wa naman eleksyon man naman eleksyon ako naning pangtangtangon kay samot pud ni hugaw-hugaw diri nga tao tindog
hulat sakyanan ilang sakyan adto sila Amerika. Sana all Amerika yahay kahimtang diri pala napugko kay daghan botelya nangabuak lisod kaayo silhigon hinay-hinay lang ko kay basing unya matunok daghan mga botelya panglabay diri tina tan-aw unsay angay buhaton naa tao ngihi diri sulod nako basura sako para mahuman og limpyo na ang area paspas lihok aron mahuman dali pala silig paspas lihok kuha sako butang sagbot basura butang sako paspas lihok sako murag tumba ang sako kuha apod lain sako butangan basura inyong basura tarong labay sa tanganan para dili magkalat sa dalan busa tarungon ninyo labay basura kay lisod na diri nga area mga boss labayanan gini siya og basura diri pangtapok pero mao pod lagi kay dili nila tarungon og butang di nila tarong og plastar igo ra nila pang-itsa ana bitaw kay diri man gud siya nga portion man gud diri man pod moagi ang truck kanang gapanguha og basura maong mga tao naanad na diri og pamutang og mga basura nila na pagbutang nila malagong tagtarungon pagbutang dili man nila tarungon no mao nang nakatag-katag diri ang mga basura labi na nga kay kayon pa gyud sa mga ero mao mosamot og katag ang mga basura napo diri panglabay mga hinugasan sa kanang mga kan-on nga hinugasan bitaw ng mga bahog mainana og napoy mga patay diri nga hayop panglabay po diri baho kayo diri nga area mga boss diri lang sa nga area kung gilimpyohan no pangkuan og mga basura ang kining mga kini bitong mga sagbot mga boss ako ra ning balikan kay gitestingan ako og kwan sa akong pala pero di man madala kailangan din ni siya og barahon kay ang mga yuta mo ang gahi na dili makaya sa akong pala mao na nga ako ra siyang balikan dayon kini nga area ako ra gyapon siyang balikan kay ingon ako ganiya nagipanglabay diri nga kwan patay nga hayop baho kay no mao ni siya ang unom ka sako akong nasudlan sa basura daghan-daghan gyud day kay unom man gyud ka basura kung na kwan napuno unom ka sako daghan-daghan gyud siya so mao ra na mga boss update ta sunod kung asa na pud ta.